Salmo 139. Ginoo, gisusi mo ako ug nakaila ka kanako. Nahibalo ka kung kanusa ako mulingkod o mutindog. Bisan anaa ikaw sa halayo, nasayod ka sa tanan kong gihuna-huna. Ginabantayan mo ako sa akong pagpanaw ug pagpahulay. Nahibalo ka sa tanan kong ginahimo. Ginoo, bisan wala pa ako makasulti, nahibaluan mo nang daan ang akong isulti. Anaa ka sa akong palibot, ug gipanalipdan mo ako sa imong gahom. Ang imong kaalam labihan gayud kakatingalahan alang kanako. Dili ko kini matugkad. Asa man ako moadto aron makaikya sa imong espiritu? Makatago ba ako sa imong presensya? Kung mosaka ako sa langit, atoa ka. Kung moadto ako sa dapit sa mga patay, atoa ka usab. Kung mulupad ako paingon sa sidlakan, o mopuyo sa kinalayuan nga dapit sa kasadpan, atoa ka gihapon didto sa pag-agak ug pagtabang kanako. Kung hangyoon ko ang kangitngit sa pagtabon kanako, ug ang kahayag nga nagalibot kanako nga mahimong gabii, bisan ang kangitngit dili ngitngit alang kanimo, ug ang gabii sama ra kahayag sa adlaw. Kay ang kangitngit ug ang kahayag managsama ra alang kanimo. Ikaw ang naghimo kanako. Ikaw ang nag-umol kanako didto sa taguangkan sa akong inahan. Gidayeg ko ikaw kay katingalahan gayud ako nga pagkahimo. Katingalahan ang imong mga buhat ug nasayod gayud ako niini. Nakita mo ang akong mga bukog sa dihang gihimo ako sa tago sulod sa taguangkan sa akong inahan. Nakita mo na ako sa wala pa ako maporma. Ang gitagal nga mga adlaw sa akong kinabuhi nahisulat na sa imong libro bisan wala pa kini magsugod. O Dios, dili ko matugkad ang imong hunahuna. Labihan kini kadaghan. Kung ihapon ko kini, daghan pa kini kaysa balas. Sa akong pagmata, ang akong hunahuna anaa gihapon kanimo. O Dios, hinaot nga pamatyon mo ang mga taong daotan. Hinaot nga magpalayo kanako ang mga taong mohunos sa kinabuhi sa uban. Nagasulti sila og daotan batok kanimo, gipanamastamasan nila ang imong ngalan. Ginoo, gikasilagan ko ang mga nasilag kanimo, gikapungtan ko ang nakigbatok kanimo. Labihan gayud ang akong kapungot kanila. Giisip ko silang akong mga kaaway. Susiha ako, O Dios, aron mahibaluan mo kung unsay anaa sa akong kasing-kasing. Sulayi ako aron mahibaluan mo kung unsay anaa sa akong hunahuna. Tan-awa kung may nahimo ba akong daotan ug agaka ako sa dalan nga angay kong agihan hangtod sa kahangturan.